So for today's video no, ang luto day ko ron og manok sudan panghapon no. So sa mga Tagalog diha pasensya na gid kay voice over Bisaya gid ani kay saan ka man nagkalisod-lisod man Tagalog. So nag-slice na ako ang manok kay magluto ko adobong manok kay unsa nang orasa. Alas 7 na. So muna diba mas pasanan ako kaya ako mga anak ipanggutom nga kay ambot asa na ang tigluto. O pagkaman ako slice ihigasugasan og maayo. So pagkaman ang nagugas tangag asin kay para mulasa. Ang anak dyan ko magluto guys, tangan ako asin. Pagkaman dali-dali dagiwa og lamas bumbay manahos. Ano siya guys. Tapos kinabutangan pa din ako na siya kamatis guys. Kaya madang gusto sa akong mga anak guys. Nga ang kamatis. Pagkaman gitak-an na ang karahay o gilutuan ang mantika. So ano siya guys. Mana malutuanan. So kaya isa ang bombay. Manang ahos. Pagkaman ang kamatis gisunod na pero wala na nakuha no video. Pagkaman gilunod na ang manok. Okay sana siya guys gihalo-halo. Pagkaman na ako sana siya patubig-tubigan gamay. Pabukal-bukalan man ihalo-halo. Pagkaman nakuha ko suka, tangan og suka, tuyo, magic sarap. So pinabrara dahil niya siya nga luto guys. Simpleng adobong manok lang niya siya kay may kwarta ipalit daghang lamas. So muna na siya guys. So, hapit na siya maluto guys. So muna na siya guys mahubsan. Bas-bas. So muna na siya ukaran kadali kay mapilit na. Pagkaman na ron, kuha ko bowl kay maghukad na. Manihapon na tayo guys.